alang sa kalinaw sa kalibutan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maluluyon nga Ginoo sa kalinaw ug sa kinabuhi, ang imong laraw alang sa kalinaw dili sa kagubo. Gipadala mo ang imong anak nga si Jesus aron pagmantala sa kalinaw ngadto sa mga anaa sa duol ug sa halayo, ug sa paghiusa sa tanang tribo sa katawhan, ug mukanaog nga usa ka banay. Paminawa ang nahugpong nga mga dangwingoy sa imong mga anak, ang subo nga pakiluoy sa tibuok katawhan alang sa kalinaw. Isulti ngadto sa mga kasing-kasing sa nanagkaput sa kapalaran ug sa uban. Hununga ang tinguha sa pagsumbalik ug pagpanimalos, pinaagi sa imong espiritu, isugyot ang mga bag-ong kasulbaran, matinabangon ug dungganong mga lihok, higayon sa mapailubong pagpaabot, ihatag sa among mga panahon nga mga adlaw sa kalinaw. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo.